Kabalo jud ka nga kamera ni no. Na. Na. Sila ni. Sila ni. Kara ro. Sila kinuligi pagit siya. Kabalo isang kamera. Kabalo siya kamera ni. Kaman tau kamera. Ito nagpapabadlong tayo. Dili mo kabat, Inday. Lagi ginako. Giti ka ragon mo kabat ng kabat. Inday. Smile. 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 Inday. Tingin sa ni maming ba? Tawag ka maming. Tawag ka maming. Oy. Tawag ka maming. Smile. Inday. Inday. Girumot isa kayo. Kungkat ka kayo. Smile daw. Maming. Inday. Dahil di tamiga ay. Wala. Kat. Gisulod ka po ni mo ni